Hi guys, daghan ka nag-request ani ako ang video guys na kaning dakong baba guys ba ambot nga ano kain sila nalingaw man sila niya akong baba nga ni dako kay dako pagmata dako pagbaba. Hello mga kagoryo! Welcome back to my channel! So, karon guys, kay daghan kay nag-request sa ako kung asa na daw si Goryo itong dakong baba o dakong ice. So, daghan kay nangita siya, daghan jud kay nangita guys. So, tagaan nato sila og kanang chance ta ato silang i-grant nato ilang wish na makita nila balik si Goryo. So, karon kay maghimo ko og daily makeup demo pero atong gamiton ang naong ni Goryo. Ha? So, tara, ubani ko guys. Hi everyone! So, dara guys, nakikita na ninyo ako ang original magkani siguro no? Pero, mga ni siya guys, si Goryo guys, ang inyong gipangita. Ang lost and found nga naong ni Goryo, no? So, kani guys, takira ta guys kay taas naman kay kong hair, so matabunan naman ako ang eyes, no? So, lisod na kasi na nagdi makita sa katawhan akong mga mata. So, karon guys, maghimo ta og tutorial gamit ang face ni Goryo. So, karon guys, fresh naman kayo guys, kay nakaligo naman ko guys, no? Bisan dili pa kay ko tantong wala ko gay ligo tan-aw no, pero naligo na jud ko guys, no? Ganyan ka. Ganyan ang kadlawon ko naligo guys, actually. Pero sa ikainit sa panahon karon guys, so mura siya nadugdog. So, karon guys, ato nang sugdan karon ng ato ang makeup demo. So mag-makeup ko sa kay dagway ka ni Goryo kung mag-makeup. So karon guys, aton gamiton ang Chris na powder. Kay idol man nato si Chris, charot. So kaya guys, bisag gitungis ka ta diri guys kay powder sa taginagmay guys kay para di ba? Ilawom sa mata guys. Ayun kalimti ang ilawom sa mata para fresh gihapon kayo guys. Ang baba ang ubos ang baba. Mag fresh sa tagamay no. So barato ra ni siya guys, no? Tali sinoybe ra ni siya. So next step kay ang blush on. So mag blush sa tagamay kay para puwa-puwa sa lang atong aping ya ginagmay no. Para papuwa po ng aping ni Goryo. Saba-saba! No? Diba? So, puwa-puwa na ang aping ni Goryo guys, no? So, katulad yung mga mapasab na ko haka ng mga wanang sab na ko dinahan niya. Ako nang sab ko niya yung lipstick. Pantay lang din mo na ako yun. So, karon ang lipstick na to guys. So, gamit na taog. So, kay bagay aning nga bilar guys. So, ari ka ta sa kaning nude. Kaya dagway na ta ani na. Alam mo magnawa akong lips. So, ang ibabaw na sad. Nana ta kang di ba? Isamot ka baga tong lips guys. Umsa naman ni. Maram ta naggaon og lechon ani guys. Sa yung tanaw guys, angay pa ako mag nose line no, mag nose line siguro ko guys kay para mo taas-taas pud akong nose. So mogamit ta og powder na dark kuno high. Ato sa kanya status sa ito. Mag-brush na lang ko guys kaya para very diba? Nahiwi. So, nahuman naman sa itong nose line. Tarungan ito itong nose line para mataas-taas si gamay. Diba? No, next kay manghilay na ta. Itong gamiton guys kaya para nacho kuno kay mamay uso karon guys no. Nacho. Kanya itong gamitong mascara guys. Para murag nacho kuno hay tan-aw. Murag
magkanang diba? Murag ka ng Gladys Reyes of beauty. Maldita ka sa tanan. So, sunduga gini ninyo ha. Ayaw yun kalimpi ang mga steps na kong gibuhat kay para maing ani sa inyong dagway. Oh, mahalong gini nga naong. Lips yung mag-eyeshadow sa tagamay kay para so kaya na sa eyeshadow na tagamay diri sa kaning eyes na to nga kaning tali kuan kay nga eyes at talulot kay nga eyes guys. So gamit ta og pink nga eyeshadow kay para ko hay batan-on ko para batan-on ta kuan tan-aon. Pero mo nag-make up ta niya nagkahuman mangumprag ya pag merkado niya magmask gihapon na tabla saya anugon kay ato ang gibutang sa ato ang naong. Naklaro na ba guys? So kamo na lang i-judge ani guys ha kung sa inyong tan-aw kanang deserving ba gid ni siya. So mura magway na hitabo. Di ato ang tagulaan ko nung di kay para liha. Ay sundan yun ninyo nga step guys ha kay para so next guys kay mascara kasaba ba ni mairo diri. Saba ka chichi ma. So magmaskara na ta guys. Di ba? Ato ginang ko ano atong mata kay para mulugwa gani siya maayo no. Dili matagak kaysa mulugwa gani siya. Kay kuya kung matagak guys na, wala na tayo mataan eh. Kung matagak kay guys na yan, makauka na. Tangagos iro guys. Balagang irong kagirong guys amo ah. So, palayan sa nato, bitan na to. So, palayan sa kunuhin nato. Diba guys? So, blooming na kay tan-aon guys. Diba? Ato po ang gamay be. No? Okay. So, mawala na itong finished product, guys. So, blooming na, guys, na, diba? Dako na kayo diferensya. Changes. So, katunga ng request ay sa hope na nalipay na mo. Kaya nakita na mo balik aning dagwaya. So, ayaw din kalimot ang like and subscribe, ha? Okay, na. Kadaghan akong friends sa Facebook. 4,000 kabuk niya. 300 naman ng subscribe. Uy, asa naman tao ng umay. So, nanawagan ko sa tanan akong mga amigo-amiga din sa Facebook, intaw mo subscribe, intaw mo sa akong sa ako ang YouTube, no? Kay kanang nangyawat intaw ko kay ang among hagdanan na intaw na mong gipangkit-kit diri kay wala nang gipang. So, kasukaon ako sig itlog guys, no? Og noodles. Kami na kay utong guys, So, mo to siya guys. So, dili lang takot tong mga besh. So, I hope sa short ako nga video, nalinaw mo, namoy na nakatunan, no? Aming makeup sa ani nga dagway, no? Karo kang blush on, ng lips. Diba? So, I hope na namoy nakatunan niya. Please like, comment, intaw mo sa akong channel niya pagkahuman, click the bell. Ayaw magkalimot sa bell. Islita ginin nyo guys para makadawat buong mga notification na ako yung mga bagong video, ha? So, see you on my next vlog. Babush!